Okay, mahigala, maayong buntag. Naa ko karon diri manukad sa Barangay Agsungot, Mountain Barangay sa Cebu City, diin dunay nahitabo nga pagkatumpag sa bato o kini nga landslide, mga kaigsuonan, nga higpit gyud nga nitabon sa karsada dinhi. So naa karon ang mga opisyal sa syudad, si Konsehal Jerry Guardo, ang chairman sa Infrastructure Committee, mga opisyal sa barangay, unya taga disaster office ug ang opisyal, no, sa Mines and Geosciences Bureau, mga kaigsuonan. So kung ato makita sa ato ang luyo, so inani ang nahitabo dinhi. Mga alas 12 sa gabi kuno ni nahitabo ang kini pagkatumpag sa bato nga mitabon gyud totally sa access diri, mga higala. Way makaagi nga mga sakyanan, so affected ang mga neighboring barangays, unom ka mga barangay ang di gyud sila makalabang dinhi, mga kapuso. So kung ato ang makita ang ilahang kaning mga bato, ang bato diri is murag patay nga bato, ano. Ang pangutan-on nato ang taga MGB unsa ning nga matang sa bato ang naa karon diri, mga kaigsuonan. So usa sila mga gitan-aw nga possible nga hinungdan sa pagbigay sa bato ang katong pagtayog sa yuta in connection sa katong bitawng linog nga nanukad sa Masbate. Unya na feel man to diri sa Cebu City. So na-crack kuno ang kini nga bato, unya napunan pa na sinati nga sige-sige ga pag-uwan. So nibigay gyud mga kagabi ang bato diri daplin sa kalsada, mga kaigsuonan. So muni delikado alang sa mga tao nga maagi diri. So ang mahitabo ani sa assessment, recommendation sa MGB ato masayran, no. Siguro karong taon-taon maka-interview ta, mga kaigsuonan. So far mo na siya ang ato ang na record sa atong journal diary karong adlaw diri sa Mountain Barangay sa Agsungot sa Cebu City, may kalamigitan sa landslide na nahitabo dinhi. So ako si Alan Domingo, magkita ta sunod video pohon. Maayong adlaw kanatong tanan.